Oh, idol. Nara akong idol, oh. Idol. Sa murag Ay, Darb, saman. practice man lang kita ron. Ano pa tayo away? Wala biya. Dugay pa. Ay, binakog na kay away kay kuyon may kagdating, oh. Puntra na lay kulang para boxing na. Ay, wala eh. Practice rin eh kuha. Ay, practice rin na imuha day. Yate, gwapo may nagsapatos ron ba? Sa original, mahal na no. Mahal yun. Dugay pa day mga away day. Ay, dili sa kuha na, Darb. Hapit ng Pasko ra ba? Unya, gusto pa bugo nga mabuhi. Mabalik pa ba akong away pero murag dili na. Basta. Kung si Pacquiao ra gyapon ng atbang, di ko oy. Lagi? Na. Asa ko lagi. Di ko oy. Sa ato pa, hadlok di kaniya. Kung kamo pa'y nagatilaw, bitaw atong tumba ko, murag, kaingon mo ba? Di na ko ba'y? Anak lagi mo? Sabi. Gwapo mo lagi tagtato ba? Sa una pa man eh. Ako man lulo, anay katato, anay ko kakamay. Nindot ba siya? Ano sa baka kagamya ni tatuan niya ba? Nga? Sa gamay pa ko? Palangga dahil kasi mukhang lulo. Kay gihimo makang drawing board. Pila po edad na namatay siya. Murag, maura na pangutahan na ron, rin ako matubag. Pila na gud katuig ang niagi. Kalimot na gyud ko. Tulo pa ko katuig. Ay ha, siya namatay, kasi sakit niya. Mao to. Nya, makahinumdam ko sa gamay pa ko. Iya kong kudbukuron, anak. Tama, tawgon ko niya. Ada na siya. Uy, aton!